ang pulong sa Diyos buhi o naglihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa ispada nga duhay sulab. Og mo dulot sa kitagbuan sa kalago og ispirito, sa mga lutahan og sa mga kauyukan og mutugkad sa mga huna-huna og katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God breathed and is profitable for doctrine, for reproof, For correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Mayong adlaw standard natong mga subscribers, viewers, followers, fellow believers. and na sab kita? Iga tumanaw ang mga pagtuon sa pulong sadius. Dito maglangan. Ikaw ang magtutuo na sayon kung sayong buwato na aron ikao magandam. sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Gamita ang prinsipyo sa 1 Juan 1.9. dili pa magtutuo. Gamita ka na imong kabubuton. Sa pagtuo kang ginong iso Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Aron ikaw magkasalmot na usap niling atong pagamuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? So, okay. Niya magita mga na putpa pa the Christian way of life o ga uh, atong bahin sa the prodigal son o ga well ato man tong gisugutan nga diya usaka tao na dunay duha ka mga o padayon si Jesus ingon di ayo sa nga may duha ka anak nga lalaki o sa kaandaw niya na ang manghod miingon siyang amantay hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan Musa ibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak now <coughs> so mo katulong atong gisugutan kagahapon nga kay after many days later atong manghod nga anak gathered everything together og mi laya siya mi kagyu in what, nga uda wat kabanen ng mi kagyu siya ba he went uh, on a journey ngadto sa Osaka, well, distant country, and there, iyang giwaldas waldas ang iyang kabahin, okay? Ang iyang bahin ba, ang iyang estate with loose living, miserable life, ang iyang gidangatan. So, kining duha ka mga anak, kini kinipuro sila mga magtutuo. Unya ang maguwang legalista. Ugang manghod, karnal, reversionista. So, og ang amahan nila nagrepresentar sa Diyos ng amahan. So, ang balik ko nga kini silang duha ng mga anak pulos dintos dintos kahimtang ng karnal. So, sa nga sa bersikulo 12 sa ang amahan bahin na sa ilang katigayunan, his wealth, uh, kay katong ilang gi na nga wealth, pagka hmm? pagkaana, ah? kadto'y ilang gi na nga equal privilege and equal opportunities sa ilang pagkaanak sa ilang amahan. So, mo katong ilang gi famous Equal privileges and equal opportunities ning ninduha ka mga anak. So, ang manggahod, hmm, may waldas. Waldas lagi sa iyong uh, kwarta uh, with loose living. Matatanggi nga ng mga asutos, may grigong pulong. Loosely, dissolutely, heavy partying without limits. Hala. Uh, patuyang gyud sa tanang mga kahilayan yang giwaldas waldas so that was the worst of decisions na gihimo kaya bigod ni mo atong atong prinsipyo freedom without responsibility results to bad decision you see now diha sa Primero Juan 1.8, kanayon man nga, if we say that we have no sin, We are deceiving ourselves, and the truth is not in us. And the psychology if we say that we have not sinned, we make him and Jos a liar. Og ang yang pulong is not in us. Okay. So, the high principle ng atong is gutan kagahapulu Wrong and bad decisions limit options. You see? but good and right decisions expand options. So, kadtong prodigal son, kadtong mi milayas, mi layas, kanap, ang manghod, mihimo sa mga dauntang mga disisyon. Kung kini, gitandi siya sa usa ka magtutuo nga na revisionista na. Kasi, principle, A positive growing believer is free. Gawas nun siya. Apan ang negatibo, karnal nga magtutuo, ulipon siya. E Yung na ang diferensya. So, kantong prodigal son, na ang ilang kahimtang kahim, ang ilang kahim miserable na, makaluluoy na, kaya nga naman, naigawas naman siya sa pagkikambay sa Dios. Nothing to eat gawas lamang sa pagkaon sa mga bambui So, uh, bisan tuon nga siya, reversionista na, magtutuo man siya, anak niya pun siya sa iyong Muna eternal security. Kinahanglan na itong tanahon ka na. Now, diyan sa is Peter 5.7, Cast your cares upon him, for he careth for you. See? So, ayon ni nga, ang usa ka magtutuo nga nahigawas na sa pakigamay sa Diyos, anak niya pun siya sa iyang langit nung amahan. Bisan tuod nga, that believer lives like an unbeliever. Yes, ang iyang panginabuhi sa amaragyos dili magtutuo. Pan-anak siya, tinuod, anak siya sa iyang amahan apan ng karnal revolusyonista ang magtutuo, ano pa siya unsa? Kapilian, mubalik basya sa pagkikambit sa Diyos o dili? So, So, atong iba na yun kini sa atong biyaan kagahapon. So, mo katong ang katong prodigal son. Uh, sa diha nga iya nag waldas-waldas ang tanan ay ang salapi di hay dakong sa huaw severe famine gutom ng netabo niya in that country o siya wala na hut maniging on sa bisaya Biblia apan diya verse versikulo 17 but when he came to his senses hmm, at kini sa binisaya sa bersikulo 10. Sa katapos sa nakaamgo siya sa dako niyang sayup, umingon siya, nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan Samtang ako, aniya, hapit na mamatay sa kagutom. You see? Unya bersikulo 18, busa, mupauli ako nga sa akong amahan, ang sultihan ko siya tay. Nakasala ako sa Diyos o kanimo, Versikulo 19, Dili na ako angay ilhon ilohon ng imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. So, mo na. Uh, verse 19, I am no longer worthy to be called your son. Make me as one of your hired men. So, versikulo 20, sa so, mag-isulti Busa mi siya o mi pauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak. O midagan aron pagtagbo kaniya. O niya migakos o mihalok kaniya. Now, sa modo, versikulo 21, sa so, may isulti. Eh. O anak, nga ito sa mahantay, nakasala ako sa Diyos o kanimo. Dili na ang ngayong ilhon ngayong mong anak. Ang panangamahan, mitawag tawag sa iyang mga sulugoon. Dali, may siya. Danda nga ang labing manindot ng bisti o gisul o kaniya. Now, <coughs> so, the best robe, mo ito kanon sugo sa amahan ngadto siya ang mga sinuhulan quickly bring out the best robe and put it on him and put a ring on his hand and sandals on his feet okay busikuro 22 muna. apan ang amahan tawag siya mga sugoon let me ngon siya dadang ang labing manindot nga bistee og isulub kaniya sulubi usab sing-sing ang iyang tudlo og sapatos siya. O kuha ang pinatambok nga nating baka og ihawa kay magkumbira kita. Kay kining ako anak na matay apan o namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon nakit ana busa gisugdan nila ang kumbira na katong pagbutang sa kanang sing-sing uh, sa tudlo sa maong anak. Hmm. Kining, <clears throat> by the way, ang unang kanang pagpakita, pagpaila sa pagpakigambitay niya sa iyang amahan, kanto, best robe the father put on the son. Mga unang manifestation. Okay? Unsa may kaduha? The second manifestation of fellowship with the Father mao kadtong pag butang na sa singsing dito sa tudlo sa mga anak. Now, okay. Bahin ni sing singsing. Ang signet ring is the family ring. Okay? Ani ay mga puntong atong dadon diha niyo. Kadto Mautoy signature pirma sa iyang the mark of the family. Ikaduwa, dito sa karaang panahon, kadtong signet ring, hmm, purma kadto sa pagila, ito sa form of identification, o uban yan sing-sing, hmm? na dito sa tudlo sa iyong anak, the restored prodigal son, hmm, was again identified na hibalik siya sa pag siya ng mahan See? O niya, ikaw pa, na, na, siya siya katungod na, he could draw now all of his father's wealth. See? Magkapahimulo siya balik sa tanan ng mga beneficyo, mga unsa mga opportunities and privileges. By point of analogy, okay, paminaw, kini kaamgit, sa diha nga ikaw mo rebound, mo ka ng sugit sa iyong mga sala, ikaw hatagan ka o blank check, mura o hatagan ka blank check, check, assigned blank check, nasi, unsa pa, atong ma kanang, mabawi hmm? we regain access ngadto sa atong amahan unlimited wealth number three, so we can now move back into the invaluable spiritual life na and harata makabalik sa atong spiritual ang pagkinabuhi sa dihang nga kita na restored na ang atong kinabuhi niya pag-iikatulong ang uh, manifestation pag uh, pagpadayag uh, sa fellowship uh, with the father ang iyang pagbutang uh, sa mga sandal sa mga tiil sa iyang anak now sandals were the shoes of the ancient world mawtay lang mga sapatos ang pagkawain sa sapatos hmm, kay matiniil ang pagtiniil ni Antong Panahon na, sa karaang panahon kadto ilhanan sa pagkaulipon it was a sign of a slave so ang iyang mga tiil limpyo limpyo ang tungod sa iyang pagrebound mo ni Antong analogy that's what rebound does ngadto sa saka-reversionista nga magtutuo cleansed from all unrighteousness. Onya ang kadtong pagtiniil sa anak, the sons bare feet, are shod with new sandals, and the son walks with the father. Nana, pagpasulod na niya sa sandal, mo to yung sapatos na. Now, how to apply this? Saan pag gamit niini? walking, hmm? paminaw, walking is a way of describing living the Christian life. You see? Ang atong paglakaw ba? Paagi kini sa paghulagway sa atong pagkinabuhi sa Kristuhanong Panginabuhi. No, diba? Ikinin nga itong uh, uluhan sa atong gitunan mong Kristuhanong Pangis Panginabuhi. Okay, kaduha, sa diha nga kita mo rebound, sugit sa mga sala, nga ito sa Diyos kamahan, you get, as it were, bagong mga sandal sa imong karnal ng mga tiil. You see? Then, ikatulo, you, you are able, as Galatians 5.16 says, to walk by means of the Holy Spirit. Kasabot ka. Okay, niya pagkikaupat. Ang pagpuno kanimo sa Espiritu Santo o kanang doktrina nga na diya sa imong kalag, maot na basihan alang sa Espiritu Santo ni mong paglakaw uban sa ginoo. Okay? O niya ikalima, ang kanang sapatos nagarepresentar kini sa unsa Kristuanong pagalagad na nasipiso sa iskinsi. Kadtong niya may kaunom, the restored believer, kadtong naibalik na sa pagiging bitay sa Dios ka magtutuo. Ana na siya ay renewed honor and privilege to walk with ug sa pagalagad sa Dios. Kulusas uno, Yes. Now, ni pag yung nga yung manifestation of restoration o sa imong pagkahibalik ng ngatus sa pagkibitay sa amahan. The father brought in the fattened calf. Kanang mga sa tambok nga baka. Gi-ihaw ka og ilang gikaon. Samtang sila naga, unsa, naga saulog. They ate and celebrated. Dahil mga punto kung dadoon ka bahin ini. Ang pagsaulog, ni pagpangaon na nito, calf, nagkahulugan kini unsa, labihan kadako mo celebration. Okay? The feast of fatten calf. means a huge celebration. there is renewed fellowship sama the celebration. Third, the joint celebration that was present in the previous two parables. What are the previous two parables? The lost sheep or the lost Coin. So ang mga manurunda mga anghel dito sa langit nabihan sa paggalipay, ikaw kaupat, ang impact, hmm? ang gibilin nga dakong punto of one returning believer to fellowship, just a moment hmm? of rebound ay ang pagsugit sa mga salak. Hmm? occasions. Great rejoicing by the Lord, other believers and the angels. See? Lipay yung ang tanan. Naidakong kalipay. By the Lord, other believers and the angels. Now, at to the 32, kining lost din he. Ang gregong pulong din is Apolomi ang apulumi, ang bot pa to be ru ruined or destroyed. So, ang Kristohanong kinabuhi, uh, naguba, was in ruins as he was out of fellowship. Mo no na ang analogy, mo no, kana ang atong kaamgid. Sa diha nga, <coughs> kanang mahigawaskas pakigamitay sa Dios you are ruining your spiritual life your christian life You see, because you are out of fellowship so if you nimo found ka bang ang greek ng pulong ini is hierisko ang hierisko nag-ulugan kini to find one's self na nigi pay mutang sa greek uh, grammar in the culminative eurist kini nagapakita sa kanang the attainment of the process of finding okay so nagadala kine kini sa maong magtutuo to a renewed and restored spiritual life nahibalik siya sa husto nga kaimtang sa iyang spiritualong nung kinapuhi. So, naibalik ang iyang kalinaw, ang iyang kalipay, ang iyang mga panalangin, gitag sa Diyos kaniya, enjoying the unique, sophisticated, and fantastic spiritual life. unsa sa manis sa Grigong pulong, Eusebia. Eusebia means godliness. You see? Muna, ang imong pagkahiluna, sa protocol nga plano sa Dios kana among kasag iyang dapit nga may gahom sa Dios the divine dinosphere otherwise called the protocol plan of god you see so balik ruta sa lucas 15:25 now his older brother was in the field okay look 28 But he became angry and was not willing to go in. And his father came out and began pleading with him. Mi kanang hangyo in town sa iyang anak para kalayo to appeal to urge to exhort mona na nga pulong mo tigibuhat sa amahan nga nung ta ang iyang anak no? ang iyang kamukha ang anak. Okay? Apa ng older brother hmm, who was sulking, nagmugot. Kine, huh, buot siyang mubuikot sa welcome celebration sa iyang manghod nga igsuon nga miuli uli gikan sa iyang paglayas you see di ba niyang, ang older brother ang maguwang legalista self-righteous. Mga nga, <coughs> ibuikot boycott lagi siya sa welcome celebration sa iyang manghod. Si Lagmugot, he was soul king. So mga his father appealed, he urged, he exhorted para kaleo. So, ang maguwang nga kanang isoon, wa siya ay impersonal love. O oh, he was disoriented to grace niya itong panahuna. O oh, mapaitas on siya. Uh, matarong siyang kaugalingon. Legalista lagi. So, kato pagtambong sa maong celebration would have been the picture. You see, ang maguwang nga was supposed to enjoy in the celebration. Welcome celebration, good to, sa ang manghod sa mga motoy, prodigal son. He was supposed to be authority-oriented, grace-oriented. Kinahanglan nung ta siyang mugamit sa impersonal love, nga to sa iyang manghod, ng laki. Upon woman, you see, Colossians 3.13, bearing with one another. Now, inundumitong ka ng kaimtang sa kinaiya mo kasi ba? Last pattern. Now, na area of weakness, na po area of strength. You see? O na ay trend. Asceticism o antinomianism. Now, kadtong maguwang ng laki, negalista man, o matarong siyang Apan ang manghod, prodigal son, Mm. At panahon lang mo pa siya muli. Mm. O pa siya mag, kanang maghinulsol balik sa iyang amahan. He was lascivious. You see? Dito siya sa area of lasciviousness. The trend, I mean. The trend is lasciviousness. Antinomianism. Younger brother na. The prodigal son. Ang panang older brother was legalist he had that area, or, I mean trend of asceticism. You see? So John 8, 7, atong tanahon, Jesus said, He who is without sin among you, let him be the first to throw a stone at her. Nandung ka itong panahon ni kanang Maria Magdalena. Okay? So, ah, uh, so, ugma atong isgutan kining gi ah uh, sa Lucas 16 gihapon okay the unrighteous steward mo ni atong isgutan ugma ama na mong lingit salamat ni ining grasya nga mogi padayon sa pagtuon ni ning adlawa ni, ni, inaud nga kadto nga mong nakatunan bahin ni ining uh, doktrina amo magamit sa mga dawad nga pagkinabuhi ingon nga imong mga anak salamat sa mong Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Malbido Evangelistic Ministry kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. amen